Gikan sa RMN Projection Center, ano kining tulumanon? Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang sigilanon karon mo kining sa kaulitaw nga taga-Kalupian, Gracier Albuera Lady. Ang ato matatampo nagdahil sa nga Jerome. Nay, muuban ko ni Ryan. Manarbaho mi sa Cebu. Ha? Uy, sigurado ka ba, anak? O nay, dunam ko nung may kasudlan og trabaho dito. O nya, delikado dito, anak. Mabala ka baya gyud ko. Layo baya tong Cebu. Simpakuro yung magkinaunsa ka dito, dili dayon ti ka maapas dito. Ay kabala ka nay, okay lagi ko. Kay bawo na kog unsay angin akong buhaton. Dili na biya ko bata nay, ulitaon ako. Duha na mo katuig nga nanarbaho ni Cebu. Igo-igo na nga nakatigom ko. Mapauli ko sa Amos Liti. Mo eskwela ko. Nay! Dong, Jerome, may salamat nga may pauli ka na. Gimingaw na gyud ko ayoko nimo. Anak yun, Nay. Anak yun. Di na pwede nga dili kami ngaon si imong gwapong anak. Kaya ako, gimingaw ko sa gwapa na ko nanay. Ikaw yung bata ka. Ay, wag ka yun mausab. Si Aw ka lang yun gihapon. Siaw ka dyan. Kabuutan ako, ah. Nay, mo eskwela ko, Nay. Sige dong. Maayo nang nahuna-hunaan mo dong. Gilbert, nanasad siya, oh. Kinsa ba? Katugo kong idol, turo. Uy, hala. Tuda. Tuda. Labay mo rin pa doon na siya uli. Dali bay, atong dunganan o pauli. Tara. Ha? Dili ka na siya masuko na to. Masig paan na. Ay, dili lagi. Ako'y bahala. Tara ba? Sige. Ikaw magkabahala. Basta, ikaw lagi pa'y kawawa, ha? Buhe. Miss, excuse me. Ha? Sorry ha kung nakadisturbo mi. Tinarong ni among tuyo ni mo. Kay, unsa man di unta na? Manghinaot mi nga dili ka masuko, miss. Depende sa imong tuyo na ko. Kay unsa man lagi na? Palihog sulti na kay malangay na ko sa pagpauli. Tayo para good? Unsa man ni imong kuyog? Magsigira man na siyang igham. Sukad pag gini kaniha. Unsa man katul iyang tutunlan o amang ni siya? Dili taon, miss, uy. Sorry. Abi mong guna kong amang ka. Kay kaniha ramang kang sigilag igham diha. Kung wa mo'y tuyo, ato na lang ko ha. Time pa, miss. Oh. Kuan bitaw, gusto lang taming makidungan ni mong pauli. Kana rin na inyo tuyo na ako. Kunya, dugay pa kayo mo nakasulti. Okay raman na ba? Basta ba, dili mo mga daotang tao. Ay, dili in taon, miss, oy. Mga buutan, biya mi. Sige man lang, kakikam diha, Ang oy. tanan ko isusulti, siya rin sulti. Sige, kung mauna. Okay, makindungan man ka man ako. Asam di ang inyo. Joy, doon na ko isulti ni mo. Importante ka ayo. Unsa man na, Jerome? May mong dili o na ta mamauli. Magsulti sa ta. Kadiyot ng yung kaayo. Okay, sige. Unsa man na? Sa sige na to kuyog matagpauli ba? Doon naman ko'y gibati nga lahi diha nimo. Ha? Ay like kasuko, Joy, ha? Musulti lang ko sa tinuod akong gibati diha nimo. Nahigugma mo ko nimo, Joy. Ha? Joy, Jerome? manghinaot ko. Nga dili ka masuko na ko. O makasabot unta ka sa kong feelings diha nimo. O manghinaot ko. Nga dili ko mo pakyason. Mahal ti ka, Joy.
Jerome, dili man sad nako madinay sa kong kaugalingon nga doon nasud ko'y pagpati diya nimo. Nakita man sad nako nga buotan ka. O naipaw ko nga tinarong ng imo. Basta sa pamaydugayan. Ang kuno nako, mahal sa tika, Jerome. Salamat, Joy. Salamat kayo. Huwag makatupong sa akong kalipay ron. Mahal kiti ka, Joy. Mahal sad kaayo tika, Jerome. O manghinaot ko nga dili ko nimo pinuangan. Dili na mahitabo, Joy. Isaad ko na. Bay, Jerome, kumusta naman mong Joy? Wali ko kakita nga, nagkuyog mo ron. Bitaw bay, ambot oy. Wala ko makita niya. Taon-taon na. Mo ba? Waas ka mangutan na sa ila. Uy, di ko ba oy. Madlogs ko mga tanad to sila. Sa eskulahan sad. Wasad kay bawa yung mga classmates. Mo ba? Ano ka sa? Unsa kay tabo niya? Bay Jerome, ila-ila mo. Si Maripel. Maripel, si Bay Jerome. Hi, Jerome. Nice meeting you. Nice meeting you too, Maripel. Friends na ta, ha? Sure. Pel, doon na kayo uyab? Muwa lagi, Jerome. Nga naman. Sa ato pa, pwede pa rin ko mo apply. Wa man siguro dautan kung manguyab ka nako. Kay wa man koy uyab. O wa man sa siguro dautan kung sugton ta ka. Kay wa man koy uyab, di ba? Oh, tinuod ka, Pel? Sa ato pa, uyab na ta? O, uyab na ta. Yes! Salamat, Pel. I love you. I love you too, Jerome. Bilibag ko ni mo, Bay Jerome. Uyab na sa Maripel? Dali, lagi mo makauyab sa? O sa may sikreto ni mo? May pakiskis ako si mong kukubi? Para matakdan ta ni mo? O pag ako uyab da? Amom ka ba eh? Diskarte lang, gulbay. Ha? Imo lang ng pangitaon ang kiliti sa babae. Ug masakpan na nimo, ato ba nati? Labi nag-imo lang silang panggaon, ati manon. Sigurado na. Humok yun ang kasing-kasing na nila. Mo ba? Ha? Ana din na? Ha, sundon ko na. Sa atik ba yoy? Ikaw pa. Pero, wa pa lang nimo makita ang babae nga magkapagitik diha sa imong kasing-kasing. Kagilo ko na daw. Magkapagitik pa yun. Tod, bay. Kumusta na ka sa Joey ron sa? Ambot lang bay. Wa na may ko'y balita niya. Bay, Jerome. Oh, naunsi ka bay? Muram ka gigukod o gabat? Buang nga bay. Nagkita mi ni Joey karon. Niya naman din siya. Unsa? Ug, naghilak man itong naging sulti na ko. Kining, bay, mi uli na din si Maripel sa ila? Oo, kay nga naman ay bay. Paminaw ha. May kartero ba? Nangutan ko na og asa ang bahay ni Jerome. Kaya naisuwat kang kipada. Na timing na nga sa ilang Joey mangutana. Nya, timing pagid nga si Joey may nag-atubang niya. Oh. Ambot ka nung naaman niya ang suwat. Mao ba? Unya? Yang gipasa ang suwat. Ha? Nanugod to bay. Nga magkigsulti ko na siya nimo. Adto ka nung mag-abo sa baybay-bayon. Kuha nagsuwat sa imong uyab. Nagtuo ko nga nagtinarong ka sa atong relasyon, Jerome. Ingon ka, dili ko ni mo binuangan. Pero doon naman lagi kay laing uyab. Joy, pasilo ako. Wa na magko'y balita ni mo. Kalit lang kang nawa. Wasag ka ba ibaw kung hain ka? Nagtuo ko nga, gikalimtan na lang ko ni mo. Doon na lang may problema sa amo, Jerome. Pero dili na rason nga mangita na yung kag-ipuli na ako. Gisakitan kay ko na imong gibuhat na ako, Jerome. Magbuhag na lang ta. Wala ko mahimo ni Ana Joy. Pero maulan ni Timan eh. Dili yun ka makalimtan. I love you, Joy. Bye. Nagbuwag yun mo ni Joy? Bay? Nakikbuwag man siya nako bay. O, wala sab ko nahimo kay
Saan man, nabuking naman ko. O, doon naman sa kuy rason ba? Wala ko siya pakita na ko. Di mo to, nanguyab ko Maripil. Unya, bay, si Maripil. Kumusta naman siya? Pil, kano saan ta magkita? Dugayan na itong magkita, oy. Sorry gyud kayo, Jerome, ha? Unsaon man gud nga busy man ko sa trabaho nako diri. Basin og nalingaw sa kadiha. Basig, doon na naka-inspirasyon diha. Ayaw gud pagsulti ana, Jerome. Basta magkita ra lagi ta puhon. Sige na ha, manawag lang kog balik. Sige na, bye. Love you. Hello? Pil? Hello? Oh, ay. I-off man lang dayon. May Gilbert, nako'y isulti ni mo. Unsa man na? Nako'y na ila-ila, si Rina. Ha? Bagon sa na? O bay, ipila-ilaw niya tika. Tukabiha gid mo sa? Unya si Maripil. Muhilag sa daw. Steady lang na siya. Ha? Layo sa kaysa bay eh. May klaro. Gilaay na ko bay. Wala man siya panahon ako. Sa'y kalibutan ako, ug nana siya sikit-sikit dito. Bay, ina niya atong barkada ha. Mag-inom ta. Ubanon ako sa Rina. Ay, good luck sa iyong relasyon, Ben Jerome, ha? Rina. Gwapam siya si Rina, eh. Salamat. Mauwa man sa tao eh. Uy, ay kawaw, di ba sa kabintahan sa atong usa ka uyab ni Ben Jerome ba? Katong si Maripil, di ba, bay? Bay Alan. Biliba ginako ni Ben Jerome, eh. Tagduha mi uyab. Tinuod bang gisulti ng imong barkada, Jerome? Ha? Rina, paminawas ako. Dili na kinahanglan. Buwag na ta. Maripil, usa ko ni. Ano makigbuwag man ka nako? Ayun na lang pangutana pa, Jerome. Ikaw mismo na sayod kung anong makipuwag ko nimo. Naguyab-uyab na ka diha. Nagpinuwag na ka. Huwag ta, Jerome. Di ba na kasaligan? Maripil. Kang paita. Giunay ra ko sa kumong barkada og booking sa kong binuhatan. Ligidata ng barkada kasaligan. On, sa laing bahin, doon nam sa gyud ko'y sayop nga nahimo. Di gyud maayo nga maglumpong-lumpong tag-uyab. Busa kamong naminaw karon, ayaw ninyog sunda kung gibuhat. Kay moabot ang panahon nga sa kadaghan nimong uyab, mahog na lang yun hinuoswa. Muna'y ginaingon nga 1 plus 2 equal 0. Dinin lang ko kutob ug daghang salamat sa pagtagad nga akong tampo. More power, RMN. Okay, kiksanan na yan na sa tanya. Agad sa kaginan telefon pa Barili Morales and then my partner ka po Randy Tayad. Kumusta ka man na pamati karon ka Bisaya no Mindanao? Asap kita. Always say a prayer. Oy, kumusta sa mga Grosmar boys? Okay, kaya magpangumusta gikan kanini Konsihal Gili Del Mar. Sila si Rick Centillas, no? Jerry Bocado, Rodel Batulan, o di Limuel Lapinid, okay? Dodong Basarte, and then Junjun Durong. Kumusta kamuntanan? Maayong pagpamati kaninyo, mga Grosmar boys. Okay, salamat kayo sa inyong pagpaminaw, ha? O gato sa hi, telephone, sir, ma'am, si Ananth Ne, no? Ananth Gatso. Okay, kumusta sa siko, Ananth Gatso? Kanoy, mga kanoy sa Neblido, Inendes Karkar sa maayong pagpaminaw kaninyo. O ni wala ni Jack Samuya diha sa Seco gyapon. Okay, kumusta Jack? Maayong pagpaminaw sa tanan taga Talibon Bohol sa si Taffy Bohol. Bueno, suwatang pagtungatagan og pagdagan no pinada kinis usa ka asawa nga magtago lang sa ngan nga ditas. Ang akong kahasol ni ak sa kong bana nga lain sa nigtimplada tawhana. So pakiro ba gahi pag-o. Aw hinuon, wa man sa giog humok. Pero lahi ni pagkagahay sa kong bana kay murag half ni siya nga pagkakatoliko. Kuwang kay pagtuo ba murag na das presidente. Mumangod ni ang kagahi og kasupakiro ning bana nako naginganlan og marshal. Wa hinuoy lo. April love, it's for the very young. Uy, Ay. marshal, so nagikanta-kanta ni mo diha, April pa. Ditas kay Abril naman ron. April di ay. Hapit na sad, doon na lasad kayo. Sa may duol pa oy. Ang Pasko. Hala no, kadugay pa in town mo agi pang Birni Santo Holy Week oy. Mau ba di ay? Mau ding init na kayo? Lagi kwarisma namang good, Lenten season na. Mau day ng Kwaresma, Lintin Day in English ana.
Oh, mao na. Pero kanang Merkulis Badlis, nganong ang English as Wednesday man. Unsa man tada in English sa Merkulis sa Badlis be? Oh, Wednesday line unta. Pero as Wednesday, layo ra kayo. Unsa man sa day untay binisaya sa Ash Wednesday? Merkulis unta sa abo. As God. Ay, As dahil sus Wednesday, ni Merkulis abo. Nasabtan na lang na Marshall Parehas lagod na sa kamayng puwa ang in English brown sugar. Dapat red sugar unta to. Kana, murag, nakagits ka diha. Naagi di matukma paita sad gyud. Pero dangan no maglalis man ta ana, nga ni am ta panahon sa Kwaresma, Lenten season. Og hoy, Marshall, panahon sa Kwaresma ba, murag do na kay nakalimtan. Nalimtan, unsa man ditas? Katoliko ka man kaha. Oh, sukad pa sa panahon sa akong mga katigulangan. Kay katong akong inahan ni adto, manabtan man to sa kapilya. Basta pangadji, mo gito'y suluwis sa amukanta tos nanay. Mao ba? Oo. Sumasang kanta ha? Kanang mga kantas cross, pagdaigon sa makalibo, kanang kanta nga bandira, ilabi na gusos na, musulo dito sa aning nanay og kanta nga pagdaigon. Unsa to nang kantaha, Marshall? Kanagong pagdaigon sa makalibo, ang labing santos nga kahoy, kay sa Diyos diha gihimo, ni Jesus ang iyang kaluoy. Mura pa man sa karaang tao, Marshall. Uy, karaan na gid nimo. Kuyog magkukuha ning nanay kini adto basta dunay pangadji sa kapilya. Nya pagkahumas pangadji, kaon man dayon. Apil sa kong kaon. Unsa pay ubang nahibaw-an nimong kantas kapilya di ay? Ilabi na katong mga sa segunda patron sa among kapilya. Sag-o sa to nako katong kantas inahas karon ng panabang. Kasag-o ka pa, Marshall? Oh, gamay lang. Kuan man tong kanta ka ng Singan ato? Uulayng inahan sa Ginoo ug sa kanunay mong panabang imo kami nga panabangan among maluluyong inahan sa mga bukton mo gikugos ang imong anak nga si Jesus. Siya ang bugtong mong tiunay og ang buok mong kalipay. Karaan jud ay ka, Marshall. Karaang tao ka gid ay. Mm. Wanay ka maura ng mga kantaha ay karong panahon na ay lahi Awa. na nakatunas mga Wala bata. gyud katong bandira. Kasako to kay inigkanta nas bandira mangitsa man itong mga Carmelitos. Carmelitos ka ng candy? Oh, nitong gamay pa ko. Kanas bisap kamumot, kabot man ko ana, buadto na siya sa mong kapilya kaniadto. Mo kuha na Magmisa? siya, mo na siya mumisa sa enhance karon na yung panabang. Nya magpundok na mga bata kay pagabot ni bisap kamumot, magsakay lang to siya og scooter, magdato siya daghang Carmelitos, hindi. Nya magpundok na yun, mi. Nindot unta kaayo no, may untag masantos na gid si Bishop Kamumot no, Marshall? Hapit na ditas. Kay daghan man mga testimony sa iyang milagro. Usa na to Esteban nga kanang kuan, Naayo. naayo ni Bishop Kamumot. Oh, usa gud na sa nakatabang sa sakit ni Tiban katong pictorial cross ni Bishop Kamumot nga gidaitol sa dughan ni Tiban diya sa sud sa ICU. Milagro to, milagro ba? Pero doon na sa tuy mga doktor, uy na, si Tabangs doktor ato. Doktor man gid ang maopera. Pero ang doktor, instrumento na siya sa Ginoo. Ang Ginoo magpaayo nimo sa nga sa magbuot sa mong kinabuhi. Mao gyud. Ang mao din nang wa jud ka mo balhigla ang relihiyon no. Wa gyud eh. Kay pagkagamay na nakong bata, kuyog-kuyog man ko sa kong anhing nanay, labi na nay prosesyon, pagabotas prosesyon sa kapilya, naday may kanang kantahon. Unsa may kantahon ninyo, Oh. Marshall? Ani ay. Gil. Bebe. Dahil mo ni mga kantahon mo ni adto nga kanang inigumas prosesyon. Magduwit mong nanay nimo. Oo. No? Tanan mangantag yun ani. Ah. Kanang ang gugmaray naghari. Ang gugmaray Oh. na hari. Sample bi, sample bi. Ani ha. Ang gugma mo ray naghari. Oh, kasing-kasing langit nun. Ang lungsod nga Pilipinhon kanimo'y nagamahal. Ang simbahan puloy anan litukon ka sa among dila. Naghari kasway pagbiya sa apari nga tusulo. Oh, mara diya ditas. Huwag ka malimot no. Mura man sa nagkan kanang katong kanta og isinag panagat ba? Katong usa to?
Oras nga masadya. Oh, kana oras ka masadya. Ay, was ako malimot tog ta. Bata pa sa ko dito. Katong managat may kinito. O niya, sa tangke pa ko magpuyo, mawa to nga, oras nga masadya, timpo sa kalinaw, ang tanang mamasulay, isi ko na huna. O, di ba? Mo gina pirmi nimong kantahon no? Mm. Balik-balik yung gina nimo. Mura sa dag Trojan War. May sumol kay, kuan, gamay ba siya nakasuan na, bisag kadugay na, gamay rin nakasago. Pero dili oy diya patoy kanta-kantahon nimong pangajis sa to antipon. Antipon? Oh. Oo. Kantas Aurora ba? Oo. Pero kadungog ko nimo ni adto nga imo sa tang kanta-kantahon. Ay, kinito sa gamay pa ko, basta dunay masakit, o ingon din mga tiguang nga dunay miabot nga pisti, mga sakit. Maong mga katiguangan sa unang panahon, mag-antipon dayon, suroy ba sa kabarangayan, kay bugaw kuno tos mga sakit, unya magbutang tog bandira nga panaton, bitayin tos tugaran, kay sumpa ano to sakit. Hala, mao ba? Oo. Unsa toy kanta sa antipon sa Aurora? Kuha na to, murag, yun na pa, Latin maguto, murag, Diyos di salvi Maria, linatinis di gracia, Ventre moris bondigo, is in proto, Bento ventre Jesus, Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores ahora, o en la hora de nuestra mente, amén, Jesus. Oo. Yun na pa di Oh. ay. Diha pa sa toy lain nga kung Ha? natungog nimo Marshall. Unsa man to ditas? Kuan naabtan Oh. ka man sa pangajis minatay ato murag nakasag-udyo ka. Nakalimot ako suban. Kadtong moingon nga Isus ko tungod sa pagkatapaling si mga langdon nga naong. Oh, nya motubag sa background. Padayon sa kong Isus ko tungod sa pagduslak sa mong kilid nga gitaupan sa mabuat nga bangkang miagas ang dugog tubig tubag sa ang manabat. Suhito eh. Oh. Karaang tao jud ka Marshall, karaan jud ka. Pero nung alaw patoditas. Og lahi na ron, computer na, YouTube na, hashtag na, basir na, Instagram na, og labaw tanan kanang gitawag og social media. Mo na pag-ingnon nga nakabumuon, move on na ta. So Oh. karon di gyud ka mo balibad. Saon sa ditas ha? Kay hugot ka man gyud ka Katoliko, di jud ka mo balibad. Naon sa man lagi? Panahon man ros Kwaresma, di kuan kanang dili mahingpit ang imong sakripisyo ug dili ka makakumpisal. Ha? Mao nga mangumpisal kita ha, kasabot ka Marshall, mangumpisal ta, mangumpisal period. Patay. Oh, unsa to ditas ha? Hala, di madungog. Kapila ko to balik-balik ka, balik ko na kog balik ha. Mangumpisal ta. Oy. Oy, unsay oy, masoy? Ah. Sige na, kurisma ron. Kinahanglan gyud nga mangumpisal ta. Bisag kausa lang gud sa usa ka tuig. Pero ditas unsa may ako kumpisal, wa mo ko sa oy. Hala, sure ka? Oo. Unsa? Ikaw wa kay sa? Mm. Ha, Nyur? Hala, Nyur. Kana di imong pagkasupakiro, Nyur. Kana pagkakahis imong Unsa di ay na siya, Nyur? Oh, sa di na dili oy. Paano lang pagreklamo diha, uy? Dili kining pagkagayas kung sa akong nga misupa ko, di ba ni sa? So di, na atong Merkulis sa badlis, nagpabadlis ka, di ba, Oh. di ba? Oh, kay gipugos po nimo. Unsa? Ay pagsultian na ha, nga gipugos ta ka ha? Kay wa mo tong nagpabadlis lang sad ko. Oo, nagpabadlis ka. Pero sa imong pagkasupakiro, bisag biyernes, di ka makaagwanta, mukhaon ka karne, ilabi ng humba. Bisag di ko mabusog ug way humba, litson. Mao na diha. Unya, di din na sa, di ay Marshall. Nakasa ka, ana, uy, mong ikumpisal na. Lami man gud ang karne, ilabi nagbalbakuwa. Mao bitaw, tanawa, high blood ka, high blood ka. Nainom lang kog detox, mawaar man sad ni. Bisag manghaplas kag panyawan, di ka mo undang sa pagkaog baboy, paita nimo. Paulit na magilatan sa imong lawas ba? Ay, Sige na, ana pagay guys, imong uba, ay pagsupak-supak diha. Balik ka niya, Marshall. kay mibiya di ko. Unya, nga nung usupa ka man gyud ha? Kanya hay rabitong masakit ka? Maay kay mo ampo. Sangpit ni Lord, sangpit ni Lord. Nya, sige na, lihok to diha. Nga sige lang koy. Mao ni akong bana nga si Marshall. Pagkagahig supakiro pagid kaayo. Ug dahil gayon nga giimbitar mi og birthday sa amigos akong bana, nagkalalis na sad mi sa didto mi sa nag-birthday nga si Goryo. Aligri kaayo nagkanta-kanta gyud. Tagay. Aha! Highball! Nagkoyog Miss Parigili.
kay imbitadong birthday party. Pagporgadaan pre, giingnan ko siya, kay kaon yun ning kombate. Labihan yun gasadya, kay nagasugwak ang bisita. Nagkapulike ang nanaghikay, ang mga singot nagtabisay. Unyagi agda, nagpaniod to, ipanggutom na ang mga tao. Nagahuot na ang kusina, ay pastilan kung simba ko mahugno ta. Akong kumpare ang nabalaka, kay walay plato o way kutsara. Listo pre, basig bapas mo pa, dool nga ri kay magsauna lang kita. Siging higop, siging hingos, sod anlinat andang monggos. Busog ka ba pare? Gibos digyog ko pre, mao kini birthday party. How old are you? Yehey! Ano ba? Baso! Oy, pare Marshall, maring dito, sumayo kay hanawag jud ko ninyo taon pakyasa sa akong pagdapit ninyong duha taon. Ikaw na guna, pre. Happy birthday, Gregorio! Salamat, Mari. Dako-dako na ninintihan mo, Mari, ha? Dito lang mo dito sa labisa, Mari. Ready naman to. Ay, salamat, pre. Sige. Ikaw, pre. Dili lang sa ka, pre. Dili lang sa ka. Dito lang sa ka dito. Ako, ana. That's land. Oo. Eat all you can din, pre. Eat all you can. You can eat at all. Di. Wa, ako ay limit kaon. Ito, nagali si Wing dito. O si Parigili. Nagdungan na itong kaon dito. Kinida. Pre, unsa man na nag-aso-aso sa may lamisa nga nag-ubo? Ay, litson, dilitsi na, pre. Mao na yung paborito nga pagkaon. Mao may gihaon taon. Palami. Mao pa'y pagkaon na. Mao pa'y galuto. Mao pa'y paggaluto. Yun. My favorite. Ay, malikuranan na eh. Ay, that's land ban. Nalilikuran na. Sige, naman, pre, Mari. Advance to the kitchen. Advance to the kitchen lang mo dito. Ditas, dali na. Wow! Pabors kong ampay, oh. Galitson di gatas. Crispy ang kubal. Marshall, huy. Ay, ano ko ba rin ditas? Oy, kao na di ay nagpamantay na ko. Bernis taon ron, oy. O ano magbernis, ha? Maglikay tas karni. Isda lekan unato na maiskabit siyo. Exempted ta, oy. Unsa exempted? Senior citizen man ta, okay ra na. Kasupakiro gini mong tawahan na ka, oy. Bag-urang nakakumpisal unya makasa sa dayong ka. Eh, kumpisa lang kong usab. Kasupakiro gini mo, oy. Isda lagi kan alagi isda. Nakasugod akong kaon, kagumgum nga kubal. Kagahi gini mo, oy. Hala sige, hab-hab lag maayo sa pakiro. Mao ni akong bana, supakero, kahig-o. Nakaingon ko nga adlaw sa Bernes Santo, mukhaon ginig baboy. Di gyud magpapugong nako. Og milubad gyud ang pangarmen sa kong bana, kay day buntag pagbangon na niya. Di na Marshall, lamahaw na ta, naipaksiw. Uy. Ay, ngano ka Marshall, unsa ka? Nalipong man ko. Unsa? Ituyok mang pananon ako. Unsa? Uy, pag-sure diha ka? Ditas, lipong ko. Mupawang kong pananaw, katumbahon ko. Uy, unsa? Tabang ditas, tabang! Marshall! Marshall! Diyos ko! Uy, Marshall! Nadagit sa ospital ang akong bana, diin taas kaayo ang pressure sa dugo ni Marshall, maong giatake ni. O sa diyang gikasulti na nako ang doktor, nahati urok sad ko. Unsa doktor? Kinahanglan nga maoperahan dayon ang imong bana na mild stroke di siya. Unsa doktor? Mild stroke? Oo, misis. Kinahanglan nga mabypass na to ang imong bana. Nya kaoperahan sa labing madali ang iyang kasing-kasing. Mao ba doktor? Diyos ko ay, pero og mabypass dok, mga pila kay gasto na dok. Ay na pagunahuna ang kwarta. Ang una maura gyud ang kaluwasan sa imong bana. Pero doktor, mga pila gyud ka ha? Mga 1M ra kapin. Uy, Ginoo Diyos ko. Ay, makita ra mo na ang kwarta, misis, pero ang kinubuhi sa imong bana og magdugay-dugay ka, kuyaw. Sige dok, makisulti una ko sa akong banabahin anak doktor ha? Alala, pakigsulti.
Kay aron ma-schedule na to ang operasyon sa imong bana. Kay usa na siya ka walking time bomb. Mubuto sa di madugay. Patay. Magkisulti ako sa akong bana, doktor. Day, ditas, unsa naman ha? Oo, day, unsa naman ha? Stilan Marshall na mild stroke ka. Oh? Mura ka na walking time bomb. Unsa? Sa di madugay mo buto ka na, patay. Uy, mao ba? Mauna diha, kahit ka magugugod. Kaaba na nimo ka, bisag birdes mo kaon magtambok sa baboy. Bisag magpabadlis. Sure lang kay day ha? Suris imo kagaral. Operahan ka, i-bypass ka. Wa man ko mamaligyag siya bo. Mabuang, dili bypass. Ha? Bypass, dili bypass. Bypass di ay. Sa labing madali, kinahanglan gid ko no, kay nag-ungaw sa kakuyaw ang imong kinabuhi. Napuno sa kolesterol ang imong ugat sa kasing-kasing tungod tambok sa barbakuwa. Sorry kay day ha? Magtumag ka magus imong gusto tawhana ka, uy. Di na dyo ko mo kaog karne day, isda na lang. Hilaw niya, isdas imong o. Naglambad na kining utok na kung asa tag 1 million. Pangay lang sa PCSO day, o sa congressman ba, o sa gobernador ba? Ambot. Magpanracing ka ba? Unsa? Sa fundraising? Magpatukag derby ka ba sa manok? Dakong ka nagkita. Hilom, uy. Kano pulos ka lagi binuang dya. Naglambad na piting una kung unsaon ako, ha? Perinda lang tong gamay na tong yuta day. Mo na lang kita. 1 million. Ang buhot lang. Ikaw, so pakiro ka mangug. Ay, gahi kag, Sorry lang kay day ha? Ano ha, sige ha? Kaon sa baboy ha? Kaon sa barbakuha. Kaon niya. Unya, unsam na ikat-on ako. Isda na lang. Unsang isda ah? Buriring. Naoperahan gyud ang akong bana, triple bypass. Og sila si Dr. Arnold Tan o si Dr. Peter Mangkaw ang surgeon sa akong bana. Og ang cardio si Dr. Michael Tabalok. Ubo sa pag-supervise ni Dr. Piking Lim. May nalanggani kay wa madialysis ang akong bana. Nasangpit ako ang tanang mga santos, ilabi na kang Bishop Chufilo Kamumot. Naghapa-hapa jud ko slubong dito sa Valladolid, Karkar. Maglakot man kong marshal pero giutong ko na lang ang tanan. Nagpakauwaw kog duol sa mga politiko. Nagpabaga ko sa kong naong kay saon ba naman lagi. Ang akong gikalagutan kay kahi kay grabe ka supakiro. Og paglabay sa tulo ka semana, narang-arang ng akong bana, og schedule na namo nga makagawas nami sa ospital. Unsa naman day ha? Ugma, kagawas na ta. Ay, salamat taon. Pagkaigahi sa niya ha? Gahi agyapon imong Supak-supak yun, Marshal. Di na lagi day. Naprinda na nimo atong yuta. 300,000 ray dawat. Gamay na lang punanan. Mga 1 million man kang bayranan, gamay na lang ko ang punanan. Magsusi pa ko sa billing. Ay, wa pa ko masayod pilay payo os mga doktor. Musabot na ang mga doktor day. Yan na pa man kadaghang maintenance dong. Madara lagi na. Sige, hanto na kong billing section. Pilay atong bayranan. Kay, walang tama nga yung Dr. Peking Lim. Salamat ko kang Dr. Peking Lim o kang Dr. Michael Tabalok. May kay, sila mangayo. Di nilang una ka ha, ato ko sa billing. Kampo diha. Pag hinulsos imong kagahi na imong kana imong pagkasupakiro. Di na lagi day, promise. Wata ko. Pila man tanan na itong bayranan day? Ihatod rin ni taga billing ang kuan total amount. Good morning. Good morning. Ay, good morning, sir. Diyang inyong belo, total yun tanan. Sige, salamat, sir. Pila ka ni, sir? Mga more or less pila. I'm sa tanan 2,300,000 pesos. Unsa, sir? Day ditas. Pila tong bayranan? Mga 2 million kapin, Marshal. Marshal? Ay, Diyos ko! Marshal! Marshal! Oy, hoy! Mga pila to tanan day? More or less pila gyud? Mga 2 million kapin. Oy! Marshal! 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 Uy! No, sir. Doktor! Ay, doktor! Emergency! Emergency, doktor! Ay! Bayot! Marshal!
May nalanggani kay natabang dayon sa mga doktor ang akong bana. Nadasad sa ICU akong bana, dugang-dugang gisbayranan. Hastilan pa ita. Naayo man tuod ang akong bana pero hapit sad matiwas pagkahibaw sa bayranan nga 2 million kapin. Bypass man good. Nakagawas man tuod bis ospital pero niya pagihapon ang pagkasupakiros akong bana og pagkagahis. Oh. Unsa man og kamoy pasultihon? Ditas.